May nga puno sab mga Bible students niya na sa karon sa ato nga klase. Ang atong pagahisgutan karon or atong topic is about the eternal salvation of God. Neto miagi nagatuon ta mahitungod sa salvation of God. Karon ang atong hisgutan is about the eternal salvation of God. Ang atong text ni ata diri sa Hebrews chapter 5 verse 9. Usab sa Luke chapter 10 verse 42. Okay? Hebrews 5:9 o Luke 10:42. So, mo, ato ni siyang dunga nagbasa ang Hebrews chapter 5 verse 9. Together read, "And being made perfect, he became the author of eternal salvation unto all them that obey him." Okay? Then sa Luke chapter 10 verse 42. Luke chapter 10 verse 42. Atong dunga nagbasa. Ready? Read. "But one thing is needful, and Mary hath chosen that good part which shall not be taken away from here." Kay magprisa ta. Bala na mga Dios, dalaygon ka sa walay katapusan. Salamat Lord nga makapadayon mi sa among Bible School, sa among pagtuon. Naghangyo ko Lord nga gamitay mga lagad nga akong ma-share nila ang pinaka the best, pinaka simple nga paagi nga masabtan bisan pa sa gagmay nga mga kabataan. Naghangyo ko Lord, tuguti nga ikaw magmadaogon. Holy Spirit, be with us. Gamita ko, speak everyone's heart and glorify Jesus among us sa among klase. Dalaygon ka, give us understanding. In Jesus' name I pray. Amen. So once again, ang atong topic is about the eternal salvation of God. Sa Hebrews chapter 5 verse 9, ato makita din nga matod pa din and being made perfect. Sa diha nga si Jesus nakabuhat na sa katubsanan para nato, nabanhaw na sa ikatulog adlaw, ingon ang Bible na himo siyang hingpit. Perfect. Og matod pa din og nahimo siya nga author or mag-uugda sa dayon nga kaluwasan ngadto kanila nga nagsugot kaniya. So ang salvation di ay dayon. Nganong gitaw mo nagdayon? Kay nagsugod na karon sa diyang atong gidawat si Jesus ug padayon na sa unahan hangtod sa iyang pagbalik. Okay? Mo nang gitawag dayon nga kaluwasan. Ngadto kanila nga nagsugot kaniya. Dili ang tao magsugot aron makaangkog kinabuhing dayon, apan ang pagsugot sama kaninyo nagsugot sa Ginoo, ebidensya nga naa na mo'y kinabuhing dayon or gitawag og eternal salvation. They are the same. In Luke chapter 10 verse 42, nag-ingon din nga one thing is needful. Giingnan ni Jesus Christ si Martha nga nabisi sa trabaho, wala maminaw sa Ginoo. Giingnan niya nga, "Martha, Martha, usa ka butang ang gikinahanglan ron nining akong pagbisita sa imong panimalay." Og napili ni Maria nga imong igsuon ang pinakamaayong bahin nga dili nagayod pagakuhaon gikan kaniya. Unsa man na? That is salvation. Okay? Ang salvation mo ay gipasalig dili na pagakuhaon. Nga naman, that is eternal salvation. So, religious people teach many kinds of salvation, different than what the Bible says. Okay? Some religion teach that salvation is by good works. Ubang religion, naguna-una sila, nagatudlo sila, nga ang salvation, kaluwasan, pinaagi sa good works. Ang uban po nag-ingon nga pinaagi sa pagsunod sa balaod by following the law. Ang uban nag-ingon nga salvation is by church membership. Nga mato nila magpamimbro ka sa among religion aron maluwas. Ang uban pong religion nagatudlo that salvation is by following all their sacraments. Ang uban nagatudlo nga salvation is by faith plus good works. Ubang religion usab nagatudlo that salvation is by faith plus baptism. Ubang religion usab nagatudlo nga salvation is by enduring unto the end. So daghang ginatudlo nga dili maoy gipasabot sa Bible. So ang atong isgutan karon, we have to consider about the eternal salvation of God that taught by the Bible itself. Number one, it's a person of Jesus Christ. So the salvation or the eternal salvation of God is a person. And this person is no other than Jesus Christ. Person. Jesus said, "I am
What? Jesus said, I am the way, the truth, and the life. No man cometh unto the Father but by me. Sige ni Jesus, ako mao ang dalan. Walay makaadto sa amahan kung dili pinaagi nako. Ako mao. Wa siya maingon, I am a way. Ako usa ka dalan. Kay kung maingon tag isa na ikaduha. But he said, I am the way. He used the article the. Ibig sabihin, he is alone is the way to heaven. Siya lang ang dalan sa langit. Kung wala kay Jesus, wa kay kaluwasan, because Jesus is the salvation of God. Okay? It's a person of Jesus Christ. That is the eternal salvation of God. Jesus said, I am the truth. Katong salvation by good works, dili to truth. Jesus is the truth. Katong salvation is by following the law, dili to the truth. The truth is Jesus. Ang uban nagkuno na salvation is by church membership. That's not truth. Jesus is the truth. Okay, salvation is by following all their sacraments. No, Jesus is the truth. Salvation is by faith plus good works. Salvation is by faith plus baptism. Salvation is by enduring unto the end. They are not truths because Jesus is the truth. Okay, and Jesus says, I am the life. Ako ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan kung dili pinaagi nako. Why? Because the eternal salvation of God, it's a person. And that person is Jesus Christ. Okay? Romans chapter 6 verse 23. Romans 6:23. Ipang take note lang ninyo ang mga verses. Mato din he, for the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life through Jesus Christ our Lord. So, ang ato ding kinabuhing dayon, por kaluwasan, si Jesus. O, diha lang kay Jesus, ne? Ang bayad sa sala kamatayon. Ang impyerno, gitawag ni siya og second death. Lake of fire and brimstone, which is the second death. But the Bible says, the gift of God. Ang gasa sa Dios, kinabuhing dayon. Pinaagi ni Kristo Jesus nga atong Ginoo. Note, eternal life and crown of life are not the same thing. Okay? Usban ako. Ang eternal life o crown of life, they are not the same thing. Timan igini. Eternal life is a gift of God. Ang eternal life gift, gasa lang ni sa Dios. While crown of life is one of 5 specific rewards for Christian service. Ang crown of life, usa lang ni siya sa 5 ka mga klaro nga mga rewards gimension sa Bible alang sa Kristohanong pagpangalagad. Okay? Usa lang nang gitawag og crown of life. Kaya naaman po gitawag og incorruptible crown. Naa po gitawag og crown of glory. Naa po gitawag og crown of rejoicing. Naa po gitawag crown of righteousness. Naa po gitawag og crown of life. So usa lang na siya crown of life sa daghang mga ganti o 5 ka mga specific nga reward sa Christian service. So ang crown of life reward na sa pagpangalagad nato human ta na luwas. But ang eternal life, that is salvation. Eternal life is a gift, not reward. That's not a reward. Alright? Okay. And that eternal life or salvation, that eternal life or salvation na yan is Jesus Himself. In Colossians chapter 3 verse 4, nag-ingon din sa Colossians chapter 3 verse 4, i-take note na lang ninyo ang mga importante nga mga verses. Colossians 3:4, when Christ who is our life, who is Jesus? He is our life. He is our eternal life. Okay? What is eternal? Without beginning and without ending. And that is Jesus. Without beginning and without ending. Okay? Sumato pa din when Christ who is our life shall appear, then shall ye also appear with Him in glory. Kaya magpakita na niya si Jesus during rapture time, kita usab ipadayag niya uban sa Maya, kay kita may rapture, kita may kuhaon, sakgawon ta, dadun ta sa langit, sa dili palaglagon sa Ginoo, o rampakon ning kalibutan sa dakong kasakitan for 7 years. Another verse sa 1 John chapter 5 verse 20. 1 John chapter 5 verse 20, unsay gisulti dinhi? 1 John 5:20. And we know that the Son of God, capital letter S, refers Jesus Christ.
is come, and hath given us an understanding, that we may know him that is true, and we are in him that is true, even in his Son Jesus Christ. This is the true God and eternal life. Kinsa ang true God and eternal life? According to the subject of this verse, the context of this verse, naghisgot sa Son of God, Jesus Christ. Siya ang gitawag og tinuod nga Dios og eternal life, kinabuhing dayon. Okay? Another verse sa John chapter 3 verse 16. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, refers Jesus Christ, capital letter S, that whosoever believeth in Him should not perish but have everlasting life. Diha kang Jesus natay everlasting life, kinabuhing walay katapusan. Sa pagyod sa John 3:36, he that believeth on the Son hath everlasting life. Kadtong midawat na ta ni Jesus, mituutan niya nga ato siyang manluluwas, mituutan nga atong sala gibayran niya, siya ang nabanhaw nga manluluwas, buhi si Jesus, misalig ta niya, ingon ang Bible na antay kinabuhing dayon. Unsa man na, salvation yan, eternal life. That is eternal salvation. Ingon ang Bible, he that believeth not the Son shall not see life, but the wrath of God abideth on him. Kadtong wala magatuo ni Jesus Christ, walay kinabuhing dayon, apan ang kapungot sa Dios nagapabilin diha kaniya. Eternal life here refers to our salvation in Jesus Christ. For Jesus Christ is the salvation of God given to us. Si Jesus na. Mo nang sa atong text na sa lain nga text sa Bible, sa Luke chapter 2 verse 30, ingon si Simeon din ay tao nga lag si Simeon nga gipasaligan siya sa Ginoo nga sa di pa siya mamatay iyang makita ang kaluwasan sa Dios, which is Jesus Christ. Ug sa diyang nakita na niya si Jesus Christ, miingon dayon siya sa Luke 2:30, for mine eyes have seen thy salvation. Ingon pa niya, tuguti Ginoo nga pwede na kong mamatay diha sa kalinaw, mo rest in peace na gyud ko tinuod. Ingon pa niya, kay ako nang nakita ang imong kaluwasan. Kinsay giminiya? Si Jesus. Si Jesus ang kaluwasan sa Dios. Usbon ako, ang atong topic is about the eternal salvation of God. The eternal salvation of God. Three things we have to consider about the eternal salvation of God taught by the Bible itself. Number one, it is a person. Person of Jesus Christ. Okay? Si Jesus Christ ni. Persona ni. It's a person of Jesus Christ. Number two. Before tamo adto sa number 2. Kinahanglan masabta nato what Jesus is. Jesus, the word Jesus comes from the original Greek word Isos. Kay kini nga atong New Testament originally gisulat ni siya sa Grego, because during the time sa pagsulat ani ang international language was Greek. Ang Old Testament sa Hebrew pod nga pinulungan, because ang Old Testament history na sa Israel, Hebrew people. Hebrew ang ila nga national language. So, Jesus comes from the original Greek word Isos. Ibig sabihin, Savior. Ang ibig sabihin, ang buti pasabot sa Isos, Savior, manluluwas. But it derives from the Hebrew word Jehoshua. Jehoshua. It means Jehovah Salvation. Sa Hebrew name ni Jesus Christ, Jehoshua, ibig sabihin, Joshua or Joshua, ang buti pa sabot, Jehovah Salvation. So, kana din ngalan ni Jesus, salvation gid ang ibig sabihin niya na kaluwasan. Mao na nga the eternal salvation of God is a person of Jesus Christ. Number 2, it's our personal relationship with God. The eternal salvation of God is our personal relationship with God. Kaysa dang gidawat nato si Jesus Christ nga atong manuluwas, mao na ang time nga nakabaton tag personal nga relasyon ngadto sa Dios. Mao nang piting luwasa. Nga naman, naa kay personal relationship with God. Kaniadto wala na. Sa John chapter 1 verses 10 to 13. John chapter 1 verses 10 to 13. Unsay gisulti? He was in the world. Matod pa dinhi si Jesus Christ diha na kaniadto sa kalibutan. Gani ang kalibutan na buhat pinaagi kaniya. Okay? O ang kalibutan wala mo ila kaniya.
You see? Si Jesus man ang magbubuhat sa kalibutan because siya man ang pulong sa Dios nga pag-ingon sa Dios manay kahayag, diha dayoy kahayag ug ang pulong nahimong tawo o gitawag bugtong anak sa Dios, si Jesus. Dayon ingon ang Bible, ang kalibutan nabuhat pinaagi kaniya, pero ang kalibutan wala mo ila kaniya. Matupad ni he came unto his own, miani siya sa kaugalingong katawhan. Gitawag na siya og piniling katawhan sa Dios, ang Israel. Ingon ang Bible, he came unto his own. Si Jesus miabot ngadto sa kaugalingong katawhan, Israel kana. Mao nay original nga gitawag og katawhan sa Dios, ang Israel. Ingon ang Bible, and his own receive him not, apan ang iyang kaugalingon wala mo dawat kaniya. But as many as receive him, to them gave he power to become the sons of God, even to them that believe on his name. Pero katong bisan kinsa nga midawat, apil ka, gitagaan tag kagahom or katungod sa pagkahimong mga anak sa Dios. Nga nangahimugso dili sa dugo ni sa kabubuton sa unod ni sa tao apan sa Dios. Kabubuton sa Dios nga midawat siyang bugtong anak ingon nga iyang manluluwas, ingon nga atong manluluwas, gitagaan tag power katungod sa pagkahimong anak sa Dios. In Galatians chapter 3 verse 26, for ye are all the children of God by faith in Jesus Christ. So, nahimutang anak sa Dios by faith in Jesus Christ. Mo nang doon tayo gitawag personal relationship with God. Ingon ang Bible, dahil mo makasulod, ni makakita, ni makasulod sa gingharian sa Dios, gawas kung kamo iga anak pag-usab. That is our personal relationship with God by faith in Jesus Christ. Mo na gitawag born again, nahimugso pag-usab into God's family by faith in Jesus Christ. Okay, mabasa po na siya sa 1 Peter chapter 1 verse 23. 1 Peter 1:23. Napod na siya sa John chapter 3 verses 3 to 7. Okay, last. The eternal salvation of God. 3 things to consider. Number 1, it's a person of Jesus Christ. Number 2, it's our personal relationship with God. And then lastly, it's given with promise of God that never fails. Kini gikahatag na uban ang saad pagyod. Ikahatag na, gisaad pa. Ibig sabihin, gihatag uban ang saad sa Dios nga dili gayud mapakyas. Unsay gisaad ay niya? Matod pa sa Luke chapter 10 verse 42, ingon ang Bible, usa ka butang ang gikinahanglan. Og mao'y napili ni Maria ang pinakamaayong bahin nga dili na gayud pagakuhaon gikan kaniya. Once naangkon, dili na gayud pagakuhaon. This is the eternal salvation of God. Okay? Sa Matthew chapter 24 verse 35, unsay gisulti ni Jesus Christ, mahanaw pa ang langit ug ang yuta. Unsay akong gipamulong, di gina masipyat, di gina mahanaw, di gina mausab. So mo ni makita nato mga higala, ining kaluwasan nga atong naangkon diya kay Jesus Christ, dili na gyud ni mawala pa. In John 3:16, by faith in Jesus Christ, nakabaton tag kinabuhing walay katapusan. O dili na mawala pa. Kaya may katapusan. Sa John chapter 5 verse 24, napagigisulti din ni Jesus. John 5:24, verily, verily, I say unto you, he that heareth my word and believeth on him that sent me hath everlasting life, and shall not come into condemnation, but is passed from death unto life. So, iyan ang gi-promise, dili na kita pwedeng laglagon pa. Kay nakatabok na tagikan sa kamatayon or silot sa impyerno ngadto sa kinabuhi, that is salvation. So pagyod, in Titus chapter 1 verse 2, it is said, in hope of eternal life, which God that cannot lie promised before the world began. So gisaad gini ni Jesus, gisaad ni sa Dios ang paglaom sa kinabuhing dayon, that is rapture. Nga ang Dios nga nagsaad dili mamakak, iyang gisaad ni sa wa pa ang kalibutan nagsugod. The hope of eternal life is rapture. Kaya ang may kaluwasan, may kinabuhing dayon, may Jesus pag kuhaon sa Ginoo unya, that is called rapture. In Romans chapter 4 verse 20 o 21, nag-ingon din he is staggered not at the promise of God through unbelief, but was strong in faith, giving glory to God, and being fully persuaded that what God had promised, he was able also to perform.
Ibig sabihin unsay gisaad sa Dios nga ang kaluwasan nga gikahatag na nato nga atong naangkon diha kan Jesus Christ, dili na gayud bawion, dili na gayud kuhaon. Ingon ang Bible unsay gikasaad sa Ginoo, dili na gayud niya bawion pa until the rapture. Ang atong salvation nagsugod ni sa dihang midawat ni Jesus hangtod sa rapture. Tingnan naman, ingon ang Bible sa dihang i-rapture na ta, ang atong may kamatayong lawas, iyan ang luwason. Buti pa sabot ko, iyan ang luwason gikan sa corruption. Ang atong lawas nga mamatay, tagaag lawas nga di na mamatay, nagsidlak na sama sa iya ang himaya. Dayon wa nay pagkadunot, di na ohawon, di na gutumon, di na magdaot, di na matigulang. So once again, our salvation is of God. Mo ni nga eternal ni kay dili man ni atong buhat, grasya man ni sa Dios. Og sa Psalm chapter 3 verse 8 giklaro din salvation belongeth unto the Lord, thy blessing is upon thy people. So our salvation comes not from any religion of the world, because religions are founded by men and sometimes used by the devil to counterfeit God's church, whom the Lord promised that even the gates of hell shall not prevail against His church. So hinaot nga doon natin nakuha ang atong salvation, gitawag siya eternal salvation. Okay? Tulo ka butang atong i-review. Unsa gani ning tulo ka butang about the eternal salvation of God nga gitudlo sa Bible? It's a person of Jesus Christ. Si Jesus mismo ni. Dayon ikaduha, it's our personal relationship of God. Sa diya midawat ni Jesus na kaangkon tag dayon nga relasyon sa Dios. Dili na mausab pa, gihimo na tang anak, ug once anak di na mausab na anak na gyud. Kasipyat-sipyat man bunalan bilang mga anak, pero dili na pwedeng walaon ang pag-anak. Kay once gika-anak di na pwedeng ibalik. Okay, so pagyod, it's given with promise of God that never fails. Nga matod pa niya dili na gayud pagakuhaon pa gikan kanato. So hinaot nga doon natin nakuha sa ato karon nga pagtuon about the eternal salvation of God. Okay? Magprita agig pagtapos. Let's pray. Dalaygon ka Lord, salamat sa imong faithfulness. Naghangyo ko Lord, i-bless padayon ang among pagtuon sa sunod na pod. Dalaygon kayo, great in Jesus name we pray. Amen. Okay, maayong hapon o God bless. Magkita gyapon ta sa sunod na pong panahon. Bye-bye.